Oh my God. Pagka di malas! Abe ta ta, boss. Abe na. Ito, malaskot ning inuma. Sa man ta ni pagkay no man ta. Tabang po diri sa oy. Di ko katabang ninyo. Tanawa ko silas. Oh, putol, oh, putol. Tanawa ko tiil, oh. Mura na tag buang ani. May gani gwapa ko, kung laki tanawon. Sana all. Tanawa, oh, tanawa usa na kachilas akong sulob. Kuko Ah, nayapag na tani. Isa. Isa. Iya sa ba? Pili re ka botelya to norot. Usa na mga witchit manggod mo. Usa ra ka botilya nalipong Perdiya na nga to pag-ubuga sa kabotilya ra. Naunsa na yung tabuwa. Uh-oh. Nga tagtulo ka kis man ta ng mga hurot para makakahubog ta ba. Usa. Wala eh. Mura kag princess dai, di ka mo tabang namo kuti bugata ani ubog. Kamulan sa ay pahuway sa tawa na. Eh, hatod ko sa inyo. Hatod ko inyo ay, hatod ko sa mga kay matugoy. Magsilbi ni style na jud. Imbes manisko pa ang data. Dato mas mga, di na mo ko kasayaw. Oh, lagi ihatod ka na mo, ihatod ka na mo sa inyo. Eh, Unsa man? Magdunot anak ko di sa uy. Pila naman ay kalalaki atong ging ani uy. Ay, nga sa pagbinutan. Oy, sunod na lang, sunod, sunod, sunod. Ano si Misay? Hoy, Wala sa imong kilid. hoy, Jusa. Oh, Di ka matabang na mo ane. dili ka katabang ninyo. Lagi Sobra ray mga kilas. Di sa Sobra ray mo. Nimo nga usa ra man ka botelya to gipainom ani. Kapilan ako. Dito ta dito po sa kinaunan. Gibitsinan din ako sa pangutana, oy. Gago. Igakaw na po na to. Eh, mangutana po kag unsa ning anong dali kini hubog. Gibitsinan gani. Ihatod Ano ko. mo mga Ko ba sa part 1 to uy nangutan na lain naman ra part 2. Ihatod ko kay Misay kay. Atod lang. Hatod ko ninyo kay nami higa gabi. Hatod lagi ka na mo. Ako oras sakit kay mga mabuwak. Basta kamo una ha, kamo una. Dahil ko pananaw jud. Ikaw Ah. wala kay ambag di sa kag gwapa ra ambag nimo ha iwit ka. Dapat man unta gani karon magbag-o na unta ko. Sumok sa kay ka. Jusa, di ka ani binlan Jusa. Ayaw na pagbag-o oy. Ay, wala na wala. Awa. Ako di sa ha. Kay pagtalungan di ka na magtunok di kansi ko. Ba ani oh. Sige, aso. Una lang ko, una ko. Una ko. Awan, una ko. Balak mo dira. Ah, ihatod ko sa bilay. Sobra raya ha, sobra. Unsa man to Misay itong giinom eh. Usa ka botelya pa. Grabe naman akong pagkalipunga ako. Laing ipaminahan dyan, naghang kay rainbow-rainbow akong pananaw ba. Unsa man day gibutang nimo ani? Sa. Ha? Sa may gibutang nimo ani di ay. Ang dali man kay nalipon. Ay, ihatod ko sa mama. Ihatod ko sa mama. Ito ko. Bitsi. Na namitsi na ko di ay ka kulira. Hoy, Jusa. Biling princess, mga kang bayahan na ka. Hoy, dapat butangan tanang bitsi. Ay, para makatilaw pa. Misay. Mo eh. Ganami, makatilaw-ulok, diba? Ay. Tabangan ta na, tabangan ta na. Uy, nagbag-o na baya ako. Sus, ay, ala pagbag oy, next year lang sa pagbag. Hatod lang ko sa mga. May nagkikatog. Bantay kang bayahan na ka. Sobra ray mo ha. Remsa, mura pud nalipong di ako ngano. Ako, sa lipong ko nga nahubog ko sa bot. Ay, okay ra jud sobra ko ah. Sige, kamo, mag-una kamo. Una mo kamo duha. Ihatod ko sa mga. Bantay ka. Sobra ray mo ha. Wa sila kay baw. Nagibitsinan sila ko sila apil para masulok ko tong laki ha. Magaling kang kupal ka. Oo, namin balay, Zay. Imuha na ni. Ay, sus. Imuha na ni balay. Ay, abot na gid yung taon. Remsa ima. Salamat guys, paghatod, Zay ha. Nalipong ko. Salamat kayo ng hatod ninyo. Nalipong, huwag kang nalipong ino. Nalipang ko ni Malk and Jisa. Ah. Gibitsinan, Beng. Unsa man tong inom na tayo nga makaubo man. Kanis Jisa, ni Malk and bayan na dyan. Ito. Beng. Na yun ang pananaw. Daghang rainbow-rainbow gyud, Zay. Daghang rainbow. Success. Kanin sila tulog gibitsinan ako. Masulo na bigka. Jogo, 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 jogo. Unsay pagtaon ninyo nako sobra ra? Ay di pwede, sobra ra. Muhang sobra. Ako'y mag-una. Yahay kayo kay. Laway yaks. Tagay ba ta, tagay. Tagay ta, tagay. Oh my God. 2 hours later. Agay. Unsa kita kung oy. Usa ka botilya pati man sakita na. Hindi ba niya mong balay? Ay! Yun siya ko ninyo! Inyo kong giref! Ha? Diyos ay! Isa? Ha? Ay, eh nga mo, paglakaw na to, eh, inyo, ako ang sobra, kamo doon. Amoy buwa Oy, marokoy kay katay. Inyo kong giubog kay na di may panalasan ako! Uy, barkada to, wala kayo namong gilabtan. Ay, wala gilabtan ng ubo, mangkutanan niya! Kasi ni ko, hubog na kay ka. Hubog! Wala ka namong Agay, gilabtan. ganun, sakit man Wala ka ganun. namong gitabangan. Sakit man na yung ulok! Agay! Na Diyos ay, marokoy kay na. Wala gipili, kuridas man kay. Kamatulo! Ligyan kamatulo yan! Mo na yung giubog niya umayo! Ulo milabot Ay, ay, may Diyos plano. na ay. Kaya taas, sobra na ako ah. Nakatog ka no. Tay, Nakatabaw ko nimo tay kapulaw ka, wa Ay, gibitsinan man nimo klaro kay ka. Wala ko nag-expect na. Wala ko nag-expect nga yung ani nga sitwasyon makuha ninyo akong pagka-virgin. Ah! Wala. Naunsa naman tayo mo magkabarkada, oy. Kamu, uy, kamu. Uy, ikaw sa Usa, ay para Klaro kay ka, gibitsinan min Ay, naku, paglalis. Kamuntulo akong ireklamo, ha? Nalabag ninyo, ha? Ang act number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 83, 4, 5, 8. Ha? Ay, sorry. $1 million! Kandado, kandado! Ay, pero seryo, gilamian na ba ka seryo? Naka-ocean na ka. Hoy, ano apoy-apoy naman nimo na ingon siya, gilamian kami ning kamurang duha nag Api sa mo, sobra na ako gani, sobra. Agoy, kamaro. Sobra, edi, gani, kamu, mana mo. Oy, wala ni day, kabaluan na day. Tungkad mi. Wala Wala sa tao, bugoy sa Gibitsinan jud hubog ka. tantanan, wala. Ah, akong plano. Ako na ihatag akong pagkalalaki sa Pilmero dyan sa akong kasal sa akong masawa. Ugaw na kaya kong tanaw sa akong kagalingon. Okay na na, ikaw naman kay Baw. Mag-abot na ninyo. Oh, apil-apil lang lagi mi. Nga si Jisa ra masala rin. Uy, seryo. Muli na ko. Mag-abot ta ugma diri. Uy, di ba wala mo katirawan ni? Wala. Tignan mo masal niya eh. Oo, Sa barangay. Buatan man di ay lan Abal! Ay, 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 kasi